Go. Oh, go. Oh. Naugay nga nyo kain mo. Tama na. Salah-salaman ka tayo. Sempat. Marayang. Natay na down. Natay. Hindi mo sa labas aja na. Kan. Gamala. Yan. Inuman na dahil. Sampai mo di ba mo? Natay na down. Oh, ito! Oh! Bao. Tekan saan? Kaya na nga naman, di ko 5 minutes. Oh! Oh, anat may bagam. Pa-out! Pa-out! Anat may bagam. Agsaw ka. Sa. Siway. Ha? Ha? Pa. Sige, makita lang to amin. Matay! Dati ti obra na kasi sinyed daw. Al. Data. Saan? Ah, Agwayan ako mo sigay. ah. Marta ka nyo. Madin na eh! May katigas niya! Madin! Madin! Ang sudya. Po ikan. Ado ti Shokoy jay. Data Shokoy na eh. Isa ka guru ka. Oh. Masa ubak lang. Turog, gumawa na kikwa. Video. Uy, buwalat giting ka.